Hallelujah, thank you, Lord. I've accepted the word of the Lord. The revealed word. The revealed word that was spoken by the prophet. Nakita mo, malipayon ako kay nidawat sa pulong sa Diyos ang lapot yan na pulong na propeta sa Malakias 4. Hallelujah. Amen. Dalay ko na itong buhay nga Diyos, bisan panin kabuntagon. Kumusta mong tanan? Amen. Hallelujah. Nainasob kita sa kanang pinaka-importante nga bahin, maugayod ang pagpatalinghog sa iyahang mga pulong. Amen. Praise the Lord. Oh, hallelujah. Amen. Banay ko ninyo sa magkadali maigsoon, no? Karong kabuntagon. Hallelujah. Amen. Atong igsoon, Brother Joshua, o si Brother Cesar, no? Wala siya karon uban kanato maigsoon kay amen, na-invite sila maigsoon ngadto sa iglesia sa Dalaglumot, amen, sa church ni Pastor Arnel. Og, amen, salamat sa Ginoo kay amen, ang ato ang mga kaigsoonan maigsoon, na-extend na sila maigsoon ngadto sa pagwali, sa mga kasimbahanan maigsoon, aron sa pagdasig usab. Praise the Lord, hallelujah, amen. Salamat sa Ginoo maigsoon tungod kay, amen, na hinahinay maigsoon na nagapagamit atong mga kaigsoonan para maigsoon sa kahimayaan sa itong buhi nga Diyos. Praise the Lord, hallelujah, amen. Sa makausap pa, kumusta mong tanan? Hallelujah. Amen. I would like to invite your attention, maigsoon. Praise the Lord. Amen. Siguro, dali na tapon mahuman karong maigsoon, no? Kay, amen. Hopefully, maigsoon, napoy buluhaton dito sa tapit sa may Buddha, maigsoon. Karong kahaponon, maigsoon. So, by 2 p.m., makaabot ko dito, maigsoon, no? Karong kahaponon. Hallelujah. For, amen, na among bisitahon, maigsoon. Another, amen, tukuron nga iglesia dito, maigsoon, no? Maraga lima o pito na kapamilya maigsoon ang midawat sa mensahe sa Dios. Amen, praise the Lord. So hopefully maigsoon ma-establish na sila maigsoon og ang Dios magapanalangin, no, kay hinay-hinay. Hallelujah, praise the Lord. Ang buluhaton, amen, naga-uswag maigsoon og mao na maigsoon ang katuyuan. Amen, nga diin pangitaon jud ang katapusan pinili hangtod nga maabot na maigsoon ang katapusan pinili og ang sakgaw nga tong ipaabot maigsoon magkahitabo na. Praise the Lord. O salamat sa Ginoo. I would like to invite your attention once again in the book of 1 Peter chapter 4. Amen. Verse 7 to 8. Hallelujah. Praise the Lord. Ingon sa diri maigsoon. Raon yung scripture maigsoon, no? Because ang scripture nagsulti diri maigsoon. But the end of all things is at hand. End of all things. Now, atong gitakil maigsoon ang seven seals, no? Itong nilabay nga mga katong series na ito maigsoon, nabuta o mga port, upat ka hugnaan maigsoon, o gisguta ito maigsoon. No? The seven seal, ingon si Pedro Abraham, the seven seal is the end time seal. Tama? The seven seal is Christ Himself. Seven seal is the end of vials. The end of yun sa Megson, that is the end of vials, the end of the plugs, Megson, and yun sa, the end of all things. Hallelujah, amen. So, tanayin Megson, si Pedro, nag-iskot Megson nga, but the end of all things, it
is at hand. So, hisgutan kini magsoon para sa atong panahon karon. Because ang seventh seal is the end of all things. Kung tanawin niyo magsoon sa walang verbo ng seventh seal, sa, I mean, seventh seal ay kapitong silyo, o pag-abri sa kapitong silyo, mao kini ang katapusan sa tanang mga butang. Although magsoon, wala pa matapos ang kalibutan, wala pa miabot ang millennium because millennium is 1,000 years, and yet, para sa Dios magsoon, natapos ng tanan sa diyang na-abri ang mga silyo because natapos na ang kapadayagan ini. And then, and yet, we are waiting for the fulfillment magsoon sa gisulti sa propeta sa Dios. Pero pag-abot magsoon sa revelation, sa bride, iyan na nangipahibalo ang tanang mga tinagong butang. Hallelujah, praise the Lord. Amen. That's why yun sa magsoon, but the end of all things is at hand. So, yun sa magsoon, no? Katapusan sa tanan, butang, nagkahiduol na. Be ye therefore sober. So, yun sa magsoon, di-connect niya magsoon ang end of all things, yun sa busa, magmalinaw kamo sa paghuna-huna. Og batunin ninyo ang maayong panimuot aron kamo managpag-ampo. And watch unto prayer. Verse 8, yun sa magsoon, praise the Lord. And above all things, have fervent charity among yourselves. Og labaw sa tanan, batuning mainiton sa kanunay ang inyong gugma sa usag-usa, sanglit ang gugma, magatabon man sa kapid-an sa mga sala. So, tanawin niyo mixon ng Bible, he's talking, Peter is talking about the end of all things. Tama? And then yun sa Megson, be sober in fervent prayer, no? Kinahanglan mag-inampuon kamo. Unya, diri Megson, gi-connect na Megson og labaw sa tanang butang, magmainiton kanunay sa gugma. Amen. And remember Megson, charity. Amen. Charity is gitawag Megson nga perfect love. The charity is Christ himself. Hallelujah. Among yourself. Dili ato ang kagulingong gugma kundi gugma sa Dios. Amen. We're talking about that perfect love, that agapo love. Hallelujah. For charity shall cover all multitudes of sin. Amen. Kaya gugma, mauga na maigsoon. Hallelujah. Ang magatabon sa tanan, mga kasaypanan maigsoon. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Ang Dios magapanalangin sa mga pulong, magampo ta. Langito na mga Dios, nag-iyas sa tanang mga butang. Ginoo, nagapasalamat kami kanimo nining matahom nga kabuntagon. Lord Jesus, hallelujah. We come into your humble presence, Father, this morning, Lord, hallelujah, as we approach your divine word, Father. We are praying, Lord God, hallelujah, nga ikaw, Ginoong Dios, uban sa imong bilang Espiritu Santo, we're going to have a preeminence, Father. Ikaw magdumala, Ginoong Dios, sa kinatibukan. Nasaad kami nga ikaw, aniya karon, hallelujah, and we are very conscious, Father, nga din ikaw, karong kabuntagon, magapamuhat ka namo, magapanulti ka namo, o magapadayag ka namo, Ginoong Dios, sa mga butang nga imong itugot nga ipadayag karong kabuntagon. Salamat, Lord, hallelujah, once again, Father, sa imuhang mga gigamit nga mga gasa, hallelujah, karong kabuntagon, gikan sa among MC, gikan sa among song leader, gikan sa music ministry, Father, hallelujah. O kaduna may mga kakulian, Ginoong Dios, apan, Lord, kining tanan, ilalom si mong kabubuton o katuyuan. That's why, Ginoong Dios, kipasalamatan na mo ikaw. Lord, I am praying, Father, hallelujah, nga maglihok ang tanan karon nga mga gasa. Hallelujah. Nga diin, Lord, hallelujah, that the Holy Spirit will set the church in order, Father. Hallelujah, karong kabuntagon. Lord, let the deacon, Father, hallelujah, serves its purpose, Father, hallelujah, ang mga kabatanunan. Lord, ang matag-usa ka namo, Ginoong Dios, our eyes will be focused, Father, hallelujah, unto thy word, your eternal word, tungod kay Ginoong Dios. Mao kini ang panahon nga diin, Lord, we are serious on these things, Father. Hallelujah. Ay nitugot Ginoong Dios, kini imong ulipon karon, magapanulti Ginoong Dios, sumala sa imong kabubuton, nga dili ako ang makita Ginoong Dios kun dili ikaw, hallelujah. Lord, because this is the most important thing, Father, hallelujah, that we are not the building the kingdom of God, the kingdom of the world, Lord, but we are tasked, Father, this morning to build the heavenly kingdom, which is your bride, Lord, this morning. Hallelujah. Sa makausap pa Ginoong Dios, kami nagaduol kanimo, pasaylo kami sa among mga kalapasan, diha sa among mga buhat ug sa among mga hunahuna. Dalay gon ka sa walay katapusan ang mitugyan na kanimong tanang magpasalamat. Pinagi sang bugtong anak, Kristo Jesus, ang mga manuluwas sa church say, Amen. Makalingkod na? Pwede na to. Para lang.
Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Mayang buntag sa tanan. Amen. Sa itong mga kaigsuunan, no? Hallelujah. Praise the Lord. God bless you. Ang Diyos mga panalangin. Welcome sa itong fellowship, no? Dari sa iglesia sa Mintal. Talagay ko na itong buhay nga Diyos. Amen. So, giingon ni Peter ganyan Megson, he's talking about the end of all things. So, isigutan niya Megson ang pag-abot sa Ginoo. Because end of all things, he's talking about seven seals. So, may isang Megson, i-connect niya Megson ang seven seals. Be sober. No, magbinantayay ka mo, maginantusay ka mo. Amen. You must be in prayer. Kanunay na sa mga pag-ampo. O giingon sa Megson, labaw sa tanang butang, kinahanglan, maghari ang gugma sa matag usa. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. He's connected about preparation, talking about gitawag bigsoon nga pag-inampuay, hallelujah, pag-binantayay, dili bantayan ni mo yung igsoon, bantayin ni mo yung kagulingon, hallelujah, praise the Lord. And then, hallelujah, he's talking about charity, Megson. Now, may title today, mayon, karong kabuntagon, Megson, akong title sa akong pag-isgutan, Megson. Divine judgment is the basis for fellowship. No, ang balaanon nga hukom mao kani ang basihan sa Dios sa iyahang fellowship. Now, we know what is fellowship. Fellowship means communion. Fellowship means adunay panag-istorya. Adunay panaga hibaluay. Amen, no? Praise the Lord. So, kabalo ta maigson, miabot ang Dios sa tong panahon, nagpadala sa maigson og mensahe aron ipahibalo kanimo kung unsa ang katuyuan sa Dios sa imong kinabuhi. What is the purpose? What is the plan of God? Amen. Who are you before the foundation of the world? Amen. That the purpose of his will might be known. Ingon Megson ang si Pablo nga ang katuyuan sa kagulingon madayag Megson, dili lamang diya sa iyang kagulingon kundili ngadto sa iyang iglesia. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Ang katuyuan Megson nga aduna sa mga piniling katawhan. Amen. That the purpose of creation is redemption. Amen. Nga ang katuyuan nga nung adunay kabuhatan tungod kay adunay dakong katubsanan nga pagkabuhaton ng Dios. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. So, amen. This morning, Megson, atong iskutan, Megson, no? Fellowship means, amen, pakikuban. Mayingon ang Biblia, Megson, how can two walk together if they be agreed? No? Praise the Lord. So, muna, Megson, kabaluta, Megson, the general term, gigamit ni Brother Branham, fellowship is always based by the blood of the Lamb. Wala mabalik, Megson, ang fellowship ni Adam sa diha nakasala siya, Megson, sa Garden sa Eden, hangtod nga wala gipatay nga kordero. Amen. Wala, Megson, dawata sa Dios, Megson, ang halad ni Abel, hangtod, Megson, nga dili niya ma-access, Megson, ang tama nga halad o ang unahuna sa Dios. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Amen. Ang purity sa church, Megson, nga itong isgutan, Megson, in the book of Leviticus, amen. Hallelujah. Dili maulay o dili maputli, Megson, ang iglesia, hangtod nga walay. Amen. Walay patyon, Megson, nga burnt offering. And that talks about our Lord Jesus Christ. Amen. But this morning, Megson, hallelujah, I would like to, gusto na ko, Megson, nga isgutan ka rin yung Megson, what are the other basis of fellowship? Unsa pay lain, Megson, nga basihan nga din ang tao makabalik, Megson, diya sa divine fellowship. Sa balaanon nga pagiguban. Hallelujah. Amen. O katong iskutan karon Megson, kining itawag Megson nga divine judgment. Amen. Ang tanan hukom sa Dios Megson musukot kay sa dili. Hallelujah. Usa kana kabalaanon nga hukom. Tinuod ka, Pastor? Ang tao nagsaghisgot ba nga ang Dios sunugon kining kalibutan? Naghisgot ang Dios Megson nga bisag ugat sa mga balili Megson. Hallelujah. Amen. Mga tunaw kini. Adunay mga matay. Amen. Praise the Lord. Sulti ka, Pastor, nga, that is divine judgment. Yes! Pero sa nantayin ninyo, Megson, yung propeta sa Dios, it is not part of God's mind to judge the people. Kundili, Megson, hallelujah, the mere rejection of mercy, meaning gidawat nimo ang hukom. Kay God is so just, matarong kay ang Dios, kadi niya hukman ang tao, unless and until, di niya ipa-introduce, Megson, ang grasya. Amen. That's why that is the basis, Megson, that divine judgment is the basis of fellowship. Naagyo, Megson, kung naakay buhaton niya kasubak sa pulong sa Ginoo, naagyo'y law, adunay kabayaran ni ini, o adunay kabalauran ni ini, ngayon gihatag, Megson, aron mapamatud-an nga ang Dios dwelleth in His Word.
Atong isgutan maigsoon itong nilabay nga mga Domingo. Amen. Hallelujah. The revival of the true church. Amen. Nakikita na itong maigsoon na God will not meet ang Dios dili magigtagbo sa tao sumala sa kondisyon nga gusto sa tao na tagbuo niya ang Dios. We are always, amen, gibalik na itong maigsoon ingon ng propeta sa Dios that there is always a provided place, a chosen place. Hallelujah. Amen. Nga rin ang Dios magigtagbo nga ito sa tao. Walay butang na buhaton sa tao aron mutagbo ang Dios diya kaniya. Walay butang, walay programa sa tao nga ang Dios mapakanaog. It is only by the word of God that God will meet. Ang Dios ang magtagana o programa unya obligado ang Dios nga mutagbo. Hallelujah. Nga naman tungod kay ikaw nagpailalom sa imong programa diya sa imong pulong. Hallelujah. And that is the purpose of the message is to bring us back into true fellowship with God. Amen. Hallelujah. Amen. Kaya sa bulo na maigsoon, it is seen, sala maigsoon ang pinakauna nga nakatanggal ka na ito maigsoon sa fellowship. Tama? Praise the Lord. But it is also the blood of the Lamb who will restore us. Amen. Praise the Lord. Pero dili lang na maigsoon na ay mga butang pa maigsoon nga makabalik ta maigsoon sa kitawag maigsoon nga fellowship antun sa itong ginong Dios maigsoon. Hallelujah. Let's see the Bible maigsoon. 1 Corinthians chapter 13. Hallelujah. Amen. Naigikanta ganiha maigsoon sa mga young people. Hallelujah. Amen. And hallelujah. It is salamat sa Ginoo. Wala ko magsulti sa laha nga mo na inyong kantahon. Pero maigsoon. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Naigingon ganiha maigsoon diha. Judgment begins at the house of God. Hallelujah. Amen. Itong isang karong maigsoon. Once again, atong title maigsoon, Divine Judgment is the Basis for Fellowship. 1 Corinthians chapter 13 verse 9. Ingon sa diri maigsoon. 1 Corinthians 13. Ah, sorry. 2 Corinthians 13. 2 Corinthians. Hallelujah. Praise the Lord. Napa mo diha? Sorry. 1 Peter chapter 4. Nag 7 to 8 nito kaniya no. Sorry. Hallelujah. Praise the Lord. 1 Peter chapter 4 verse 9. Katong continuation gani ha Megson, ipadayon na tog basa kini. Ingon diri Megson no. Batasanan ninyo ang pag-abi-abi sa usag-usa sa walay pagbagulbol. Using hospitality to one another without grudging. Ang actually ang word ng grudging maigsoon dili na siya pagbagulbol kundi dili adunay pag kanang kasuko na ay kabikil. No, hallelujah, praise the Lord. Amen. And remember maigsoon ang diversionary tactic maigsoon sa kaaway kanunay ipakita niya kanato maigsoon ang mga lapses sa atong mga kaigsoonan. Unya tabunan niya maigsoon nga kung butunon na ning propeta sa Dios ang atong kaugalingon ang atong tanawon kung aduna tay mga lapses.
Hallelujah, praise the Lord. No, bantayan ninyo Megson. That is the Bible. He is talking about the end of all things. End of all things is connected to seven seal, coming of the Lord. Sa pag-abot sa Ginoo, ingon siya, kinahanglan mag-inampuay ang matagusa. Kinahanglan madayag ang tinuod nga gugma. Above all, ingon siya, that is charity. Hallelujah, amen. Ingon siya Megson, oh, batasanan ninyo ang pag-abi-abi sa usag-usa sa walay pagbagulbol or grudging Megson. Amen. Sumala sa hiyas nga nadawat sa matagusa. Gamitan ninyo kini alang sa usag-usa ingon nga maayong pinayalan sa nagkalanlaing grasya sa Dios. Amen. Even so ministers the same to one another. Bisan pa daw ang mga ministro. Amen. In general term, makes on gisgutan. Amen. To one another as amen, as good stewards of the manifold grace of God. Dili na Megson, kongregasyon, kundili pati pa ang mga ministro. Amen. Ingon Megson, ang Corinthians Megson, ang mga ministro, ang mga pastor, gitawag sila Megson ni Pablo, the stewards of the mystery of God. Mga piniyalan sa mga tinagong butang sa Dios. O ingon sa Megson, it is therefore, amen, that they may be found, hallelujah, faithful because ang steward daw, o mga piniyalan sa tinagong butang sa Dios, kinahanglan makita sila nga mga matinud-anon. O nagtuo ko Megson nga dili lang ang mga ministro ang gipiyalan sa mga tinago nga mga butang, kundili Megson kita isip iyang iglesia. Mga piniyalan sa mga tinagong butang. That's why Megson, hallelujah, ang declaration ni Paul nga ingon siya nga we are the stewards of the mystery of God. Amen. Hallelujah. Di lang na magiskot sa mga ministro kundi kitang tanan Megson, hallelujah. Ang Dios na gipiyal kanato. Daghang mga butang ang iabrihan sa Dios kanato, tama? Sa dili gidawat ato ang propeta sa Dios, ang tinago sa Dios na dayag sa atong panahon. Hallelujah. Praise the Lord. So wala yung maka-claim ani Megson wala yung mga stewards gawas Megson sa mga brides sa atong buhi nga Dios Megson sa atong panahon. Og dili Megson ingon pud siya, the same receive gifts even some ministers the same one to another as good stewards of the manifold. Amen. Maayong pinialan nga nagkalain-laing grasya o pilo-pilo nga mga grasya sa Dios. Because, hallelujah, this mystery is, amen, dili ni Megson, matawag ni Megson nga aksidente lang. Matawag ni Megson nga grasya lang sa Dios kung ikaw gipadaygan sa Dios. Kay dili, tanan gipadaygan ni ini. Hallelujah, amen. Bisan pa sa panahon ni Ginoong Kristo, ang iyang mga disipulo, ayun nga, Ginoo, nga naman kung sila manulti ka kanila, parabolo man, apan ka namo, tinaog klaro man. Ingon ang Dios, itugot lang kay diha kaninyo gikatugot ang paghibalos. Amen. Sa kaalam, sa kingharian sa Dios, apan kanila gisalipdan kini. Nga naman, tungod kay, muskot lang sa dili, na ay gipiyalan o na ay wala gipiyalan. Hallelujah, praise the Lord. As good stewards of the manifold grace of God. Verse 11. Hallelujah, amen. Ingon sa Megson, if any man speak, let him speak as oracles of God. Ang tao nga magasulti, kinahanglan, magasulti siya, ingon sa sinultihan sa pulong sa Dios. Ang tao nga mag-aalagad, kinahanglan, mag-aalagad siya, ingon nga may gahom, nga hinatag sa Dios. Aron nga sa tanang butang, ang Dios pagahimayaon, pinaagi kang Hesukristo, kang kinsa ang himaya o ang kagahom hangtod sa hangtod. Amen. Dito to Megson, jump to Megson into verse 17. Hallelujah. Amen. Tugot Megson nga mabasa ko makadali Megson sa pulong sa Ginoo. Ingon sa Megson, for the time is come that judgment must begin at the house of God. Asa na magsugod Megson ang hukom? Sa balay sa Dios. Hallelujah. And if it first begin at us, asa na magsugod ang judgment? Amen. Hallelujah. Mo na Megson, di tapi di ka hukom sa itong mga kaigsunan. Nga naman, una na itong hukman ang atong kaugalingon. Una ta mo hukom kanila Megson kung unsa ilang mga kasaypanan. Siguro duha sa nga nahukman na nimo nga wa kay sala. Hallelujah. Praise the Lord. Nakuha ninyo Megson. Because judgment begin at us. And if it first begin at us, what shall the end of them
obey not the gospel. Amen. Hallelujah. Muna yung niya Megson, no? Ang hukong kung saman kahaydangatan sa mga tao nga wala magtuman sa maayong balita. Amen. Praise the Lord. Nakoy na dungog Megson yung tunggan nga. Brad, kanang sige kagbasa, Brad. Di yung kamaluwas, anak. Napo ni tubag pastor po ni tubag yun sa nga og lisod maluwas ang nagsigbasa brad unsa na lang ang di mo basa nakuha ni Megson. Hallelujah, praise the Lord, no? So ang ingon ni Megson, kung sa kahidangatan sa mga tao nga wala magtuman sa maayong balita. Now dirita Megson, hallelujah, makapokus Megson sa gingunan ni Megson nga judgment begin at the house of God. Ang judgment Megson ang atong nahibaluan. Praise the Lord, hallelujah. Katong gitawag Megson sa Revelation chapter 20 nga white throne judgment. No, nga dito na mamangon ang tanan, John chapter 5 verse 28-29. Mamangon ang tanan, maayog budautan. Hallelujah, praise the Lord. Amen. Pura yun ang propeta sa Ginoo. Ingon ang Biblia, judgment begins at the house of God. And remember, kung unsa ang pattern nga gihatag kanato sa book of Revelation, because sa book of Revelation na ay dako nga maghuhukom nga miabot, tama? Kinsa ang maghuhukom nga miabot? Si Kristo kana. Hallelujah. Amen. Uingon gani ang propeta sa Dios. Amen. Ditong dapita unya, di nakauban, dili nakita dito maapil nga hukman. Ngano man ikaw na ang mutapad sa Dios nga apil nga muhukom ngadto sa kalibutan. Hallelujah. And I believe Megson nga ang Dios sa diha nga naghatag siya Megson og pattern sa judgment. Hallelujah, sa white throne judgment. Amen. Walay kalainan ang judgment nga miabot sa atong panahon karon. Because remember, judgment begins at the house of God. Nganong hukman sila Megson sa white throne judgment? Because sa ilang pag-abot sa iglesia Megson, wala nila dawata kung unsa ang dapat nga hukom para kanila para sa atong panahon karon. Amen. Gisalikway nila ang hukom karon. That's why naay kaduha nga kahukmanan nga dili nila masalikway ang hukom sa Dios. Hallelujah. That's why Megson sa judgment Megson sa Revelation chapter 20. Amen. Na ay libro. Tama ba? Ingon Megson, there is a book that been opened. Hallelujah. Og ang tanan nga nakasulat dito, hukman sila sumala sa ilang binuhatan. So na ay judgment. Amen. Na ay maghuhukom. Na ay hukmanan. O niya, amen, the mystery. Kaya adunay libro nga pag-aabrihan. Dili ba na Megson tipo sa atong panahon karon? That judgment begins at the house of God. Revelation 10:1, minaog ang Dios Megson. Hallelujah. Dala niya Megson ang open book. Amen. O karon Megson, hukman ta Megson sumala kung diin asa masulat ang atong ngalan. That's why gonna pray for them. Perting lipaya sa propeta sa Dios sa diyang nakita niya ang ngalan nga kabahin sa nasulat sa libro sa kordero sa kinabuhi. That's why giawit ganiya Megson sa diha nga giabrian karon ang mensahe. Namulong Megson, gisulti ang mensahe, giabrian Megson, giwali kaninyo ang open book. Because right now we are preaching from an open book. Open book means na-identify na to Megson ang atong kagulingon kung asa na ta, because ingon ang propeta sa Dios, we are not identified with man. Wala tanya Megson giidentify sa tao. Wala tanya giidentify sa grupo. Wa tanya gi-identify sa organization. Ni gi-identify Megson sa bisag unsa nga purma. But ingon ang propeta sa Dios, we are all identified in Christ the Word. Amen. Sa diha nga naabri Megson ang mensahe, naabri ang pulong, nadungog nimo ang pulong, nailan nimo nga ikaw na adyay kang Kristo sa wala pa matukod ang pamundamento sa kalibutan. That you are already sealed in Him. That you are already blessed in Him. That you are already justified in Him. Sanctify in Him and glorify in Him. That's why ingon siya, we are all blessed, we are chosen in Him. Ingon ang Ephesians, we are all chosen in Him before the foundation of the world. Amen. Gipanalanginan ka taniya sa tanang espirituhanong bahin, diha kaniya. Kisa yung ina-point kanunay, si Kristo Jesus. Hallelujah. That's why Megson, in this great day of identification, mao ni ang bantugan nga adlaw nga ma-identify nato kung asa ta. Amen. Because ingon na Megson, judgment begins at the house of God.
mo nang mayon ko kanimo Megson, bisag unsaon yung Megson og sulti nga ikaw bride sa Dios, unless and until ang imong kinabuhi dili mo ko inside Megson sa kinabuhi sa bride nga gisgutan sa Biblia. Hallelujah, nagahallucinate ka lang. You are making your own expectation. Nganuman, tungod kay ang bride adunay kinabuhi nga mo in line sa pulong sa Ginoo. Hallelujah. Because there will be a bride just like Ruth. Hallelujah. Amen. Just like Ruth makes on this under subjection. Abalo man ta makes on akong ibalik ka ninyo, tama? Kung sa gihimo ni Ruth makes on, hallelujah. He is under the instruction of Naomi. Naomi is an Orthodox church tied to the Old Testament church. Israel. Atra na itong i-pattern makes on ang itong iisip po sa kaiglisya. I-type ta makes on, Israel and his church. Wala na, di ba na makes on? Unsay punto sa propeta sa Dios nga nanggiwali niya ang Israel and his church. Gipakita niya Megson kung unsa ang pamaagi sa Dios sa iyang iglesia nga mao ang Israel, mao gyapon ang iyang pamaagi kanato nga mao ang espiritual Israel sa tuong panahon karon. Hallelujah. Kung ang Israel gipagawas sa Ehipto, kita gipagawas sa Ehipto sa tuong panahon karon. Kung ang Israel iyang idala ngadto sa bag-ong yuta, amen, kita dalon niya Megson ngadto sa tuong bag-ong lawas. Kung niagi sila justification by the Red Sea, praise the Lord. Amen. Sanctification in the wilderness. Pentecostal age sa Kadesh Barnea. Hallelujah. Baptism of the Holy Ghost dito sa dapit sa Hebron. Because we know Hebron was the inheritance of Caleb. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. What is Hebron? Hebron is the place of safety. Hebron is the place of refuge. Amen. Sa Hebron makes on dito giusap sa Dios ang lawas si Sarah o ni Abraham. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Ang Hebron mao ang inheritance ni Caleb. Kisa si Caleb. Caleb is being tied to the true believer in this end time. Amen. Kutan ni Barman ng Megson, ipang sulti niya. Hallelujah. Amen. Giagi pa tanya Megson, coming out from Megson, from Laodicea, which is Egypt. Amen. Amen. Gijustify pa tanya Megson. Amen. Hallelujah. Pinagi sa Red Sea, pinagi sa tubig Megson. Amen. Gisanctify pa tanya Megson sa trials and suffering, just like Israel Megson sa kamingawan. Amen. In Pentecostal age, Megson, miagi ang iglesia, Megson, nga gipitilaw kanila, Megson, ang tanang bunga sa maong dapit. And yet, ang ubang Megson, nagpabilin kaya ang ilang nakita, dili ang kapagkamaayo o saad sa Dios. Ang ilang nakita, mao Megson, ang problema nga naa dito. Ang mahiganti nga naa dito. And yet, naigitudlo ang mga katauhan, just like Joshua. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Amen. I will end on ya, Megson, to the story of Joshua. Once again, Megson, in his divine judgment, the basis for fellowship. Praise the Lord. So what I am talking, Megson, no? Nga, amen, nga, kinahanglan ang usa ka iglesia magpailalom, Megson, sa programa sa Dios. Hangtod nga dili ikaw magpailalom, amen, muabot sa tiilan ni Boaz. Musukot sa dili, bisag mayon ka nga, ako to'y type ni Ruth, pastor, bride ko, unless mentor, because placing yourself at the foot of Boaz, meaning that is your under subjection to Boaz. Kita na ito ng Megson. Ingon ni Paul, ingon ni Pablo, ako gikan ko sa tiilan ni Gamaliel. Meaning, amen, ang na-acquire Megson na kahibalo ni Paul, hallelujah, o sa iyang training Megson, under siya sa pagtudlo ni Gamaliel. Because meaning, if you're under the feet of someone, meaning you are under subjection to someone, under training to someone. Amen. In the Old Testament, na Megson, makita ni mo ito Megson, si Ruth. Nasa tiilan ni Boaz. Unya, sa diyang nasa sa tiilan ni Boaz, unsay ingon sa Biblia. Ruth chapter 3, ingon si Boaz, pagmata niya Megson, nakita niya nga, naadito sa tiilan. Because it is customary, amen, in the Gentiles, sa pamaagi Megson sa mga Hudiyo, na ang babae, hallelujah, praise the Lord, amen, aron, maila siya nga usa ka virtuous woman, usa ka babae nga adunay tama nga kadungganan, kinahanglan magpailalom siya sa programa. Hallelujah, praise the Lord. Amen. Unya kay si Naomi kabalo man gyud kung unsang pamaagi. Kay si Naomi is a first church. Ingna niya maghugas ka. Maglimpyo ka sa imong kaugalingon. Magbisti ka sa tama nga bisti niya sa panahon sa kagabion, muadto ka ngadto kang Boaz. It was in the evening time. Kalos naman tami abot Megson sa tiilan ni Boaz. In this evening time. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Niabot sa tiilan. Yun siya. O, dito ka. Magpailalom ka dito. Amen. Pagmata niya Megson, nung sige mo ni Boaz. Amen. Ingon si Boaz kaniya. Amen. Amen. Ingon nakita niya nga siya, usa ka virtuous woman. Yun siya. Ugma dahil yun.
at the rising of the sun, at the dawning of the new day. Ngayon naman, kabi siya may abot dito. Pero ingon may son ni Boaz, pagkaugma na yun, at the rising of the sun. Ngayon siya, sultian ko ikaw kung unsa ang akong pagabuhaton kanimo. Unsa gibuhat ni Boaz kaniya? Boaz is revealing unto her, Ruth, the redemption plan. Ang plano sa katubsanan ni Boaz, ngadto kang Ruth. Di ba may son sa diha nga nagpailalom ta karon sa iglesia, nagpailalom ta karon sa mensahe sa Dios? Unsa gipadayag ka nato? Nga naatay laing organization, nga naatay mabilong ta sa usa ka grupo, magtukod ta laing nga grupo, nga mag-eskwela ta, unsa itudlon niya? Amen. The opening of the book is the opening of the redemption plan of God. Kasi ingon si Brother Branham, the opening of the seal is the opening of the redemption plan of God. Amen. Praise the Lord. So ato nakita, Megson, sa dihang nagpailalom na ang usa ka iglesia, kang Boaz, mo nga mao si Ruth. Amen. Nalipay, Megson, pag-ayo, Megson. Yung sa ingon niya, ayaw kahadlok, Ruth. Don't fear. Sama sa nahitabo ni John in the book of Revelation. Hallelujah. Sa ingon niya, ayaw. Amen. Sa diyang nakita niya, Megson, ang Dios, Megson, nga sama sa balangaw. Ingon niya, ang iyang haligi sama sa usa ka pillar of fire, ang iyang mga paa. Insa, I fall at his feet. Amen. Natumba, Megson, nagpailalom sa tiilan si John. Kisa si John. Ingon ang propeta sa Dios, John is being tied to the bride. Hallelujah. Praise the Lord. O ingon, Megson, sa diyang nga, amen. Nagpaubos si John sa iyang tiilan. Ingon din si, ingon din ang book of Revelation. Insa, I will tell unto you the things that we have done. Ipadayag ko kanimo ang mga butang ng mga umalabot. See? Praise the Lord. Amen. Muna katapusan ng Biblia, the book of Revelation. Sa Testament, ay bae nga nasa tiilan. Sa center of the Bible, Megson, sa book of Luke, amen, itong makita ang Megson na adunay usa ka babae usap. Nga kitawag og Mary. Nga igsoon ni Martha. Atong iskutan na Megson, di ba? Unya, may sulod Megson si, amen, suko pa si Martha. Ingnan niya sa Ginoong Kristo nga, naun sa muna si Maria nga, sige na maglingkod diha sa imong tiilan. Busy na kay ko diri ba? Gibadlong sa Ginoong Kristo. Kung sa'yo na Ginoong Kristo, pasagdi lang ang imong igsoon. Kay naasya sa akong tiilan, naasya sa pinakagwapo nga dapit. Amen. So naay pinakagwapo nga dapit, mauna ang tiilan sa Dios. To be under subjection unto God. If you are under subjection to God, then God is obligated to open unto you and to reveal unto you the things, ang mga butang na gusto niya buhaton kanimo. Muna Megson, kung, amen, ang gusto sa Dios na kasi ang tiilan niya, kanunay na kasi ang likod. Sultihan ko ikaw, wagi ipadayag ang Dios niya sa imong kinabuhi. Because ang Dios Megson, ipadayag lang niya kang dyan, sa dihag si dyan, nasa tiilan sa Dios. Nagpadayag Megson, hallelujah. Muna iningon Megson sa kamaria, pasakay sa kamarta, pasag lang siya. Kay nasa sa pinakagwapong dapit nga naman. Unsa gihimo sa Dios nitong panahon na? Katong kaingnan niya Megson nga, pasag dilang na si Marta nga nasa si Maria nga sa kuntilan. Kinakunsa man si Ginoo Kristo. Nagwali sa pulong sa Ginoo. And we know, if God is preaching the gospel, He's talking about revealing the things sa nga gusto niyang ipadayag. Mo ni Megson, kung ang iglesia karon nasa tiilan sa Dios, under subjection. I am talking about parallel mga parables, Megson. Kung naata, we are under subjection sa Dios, Megson. Obligado ang Dios, Megson, na mamulong ka na to ni ining mga butanga. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Amen. Kamalo to, Megson, nga sa diha nga, amen, judgment begin at the house of God. No? Sa diha nga, when we come into the knowledge of Christ, mabot to, Megson, sa kaalam ni Ginoong Kristo, muabot na ta, Megson, sa dapit nga diin. Makalakaw ta, Megson, sa iyahang giandam nga pamaagi. Kung madawat na nato, Megson, ang tinod nga kaalam ni Ginoong Kristo, makalakaw na ta, Megson, ngadto sa iyang giprovide nga dalan. O kabalo ta, Megson, unsa iyang giprovide nga dalan? Mao ka na, Megson, ang kahayag. What is provided way? Ang provided way is the light has come. Meaning, ang kahayag niabot na sa itong panahon. O ang kahayag, asagikan, ang kahayag maokini ang minsay sa atong panahon. Ang kahayag sa iyang minsay, kung unsang iyang kabubuton, unsa iyang plano,
og unsa ang iyang kahukmanan. Kabahin man ni Maigsoon. Di man magpadayag ang Dios Maigsoon, ngamingon na siya nga, maon akong plano, tagaan tagag mayong lawas, tagaan tagag bagong lawas, tagaan tagag ni ini, marapture ka. Kana ra ba yung naibaluan? Di ba nag-iskot po ni Maigsoon na ang tanan nga mas tupak sa yung mensahe, aduna po'y padulungan. Because mercy and judgment comes together. Ang hukom o ang grasya, mag-uban ni Pirminti. The moment nga imong i-reject ang mercy, nga napropeta sa Dios, the moment nga imong i-reject ang grasya, hukom ang nagpaabot kanimo. Hallelujah, praise the Lord. Amen. Ingon sa Maigsoon. Hallelujah. Manang naingon sa Maigsoon, as it was in the days of Noah. Unsay pasabot ni Maigsoon? Naingon ba siya nga as it was in the days of Noah, hukman na po niya Maigsoon ang kalibutan og tubig? Dili, he is not talking about water, he is not talking about judgment. Iyang ito, iyang gisgutan ni Maigsoon kung unsa ang kondisyon sa mga tao. Meaning Maigsoon, as it was in the days of Noah, naagi maabot ng hukom, and God again will provide a way of escape. Diba? Sa panahon ni Noah, niabot ba ang hukom? Niabot. Pero ang Dios matarong po kinagtagana siya og way of escape. Dalan nga diin, pamaagi nga diin, makaikyas ang iyang mga pinili. Hallelujah, praise the Lord. That is the divine judgment. Amen? Sa iyang divine judgment, Maigsoon, muna Maigsoon, kung mabot na ang gitawag nga kahukmanan, kinahanglan makita nimo ang provided way. Or else, Maigsoon, amen, hallelujah, no, dili ka mahimong kabahin, Maigsoon, sa iyang programa. The same, batayin niyo, Maigsoon, sa panahon ni Noah, the same water that judged them, the same nga tubig, Maigsoon, the same nga ulan, nga maoy naghukom kang Noah, naghukom sa kalibutan niya itong panahon na. The same po nga tubig ang nagdala ka Noah ngadto sa bago nga dapit. Di ba? The same nga tubig ang naglunod o nagpatay yung Maigsoon sa mga tao nga dili nagmatinuon sa minsay sa ilang panahon na itong panahon na. The same po nga tubig ang naghatod sa arka ni Noah Maigsoon ngadto sa dapit nga giandam sa Dios. Nakuha niyo Maigsoon? The same nga pulong nga itong ituhaan ka ron, hallelujah. O the same nga pulong nga magdala ka nato, ngadto sa himpit nga dapit nga gitagana sa Dios. The same po nga minsay, Maigsoon, ang magkundina ka nimo, kung dili ka magkinabuhi, sumala sa kabubuton sa Dios, nini imong panahon ka ron. Hallelujah. Amen. Because divine judgment is the basis for fellowship. Amen. Dili pwede, Maigsoon, nga ang Dios, muhimo, Maigsoon. Amen. Dili pwede nga, mayo ka nga, magtotoo na ko. Magtotoo lagi ka, pero nakinahanglan ang magtotoo o responsibility. Isip po sa ka magtotoo, kinahanglan mo grow ka into the message. Amen. Kinahanglan, Maigsoon, nga mamunga ang usa ka kahoy. Or else, Maigsoon, putlon lamang kini, upungluhon lamang kini sa Dios. See? Dili pa igo, Maigsoon, nga ma-identify lang ka nga message believer na ko. Because to be a believer, it takes a responsibility. Nakuha niyo, Maigsoon? Hallelujah. Praise the Lord. Moto panahon ni Noah, the same water. Sa panahon, Maigsoon, sa Red Sea. Sa diha, Maigsoon, nga naabri ang dagat. Moto ang way of escape, Maigsoon. Aron makalatas, Maigsoon, ang katauhan sa Israel. Pinagi kang Moses. Nakalusot sila. Amen. Pero mao, Maigsoon, nga tubig nga dagat, Maigsoon. Ang naabri aron makaikyas, Maigsoon, ang katauhan sa Israel. Maupod nga tubig nga dagat, Maigsoon, ang nagpatay sa mga sundalo ni Parao. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Maupod Maigsoon nga bato Maigsoon nga kabalauran. Nga gihatag ni Moses Maigsoon aron mabalaan sila Maigsoon. Amen. Og dili masalawayan sa tubangan ni Jehovah sa panahon sa Israel. Pero maupod nga bato Maigsoon ang gilabay Maigsoon ni Moses. Og nabuak ang yuta og gikaon Maigsoon ang tanan nga misupak Maigsoon sa mensahe ni Moses. See? Praise the Lord. Oh, hallelujah. Praise God. Ato masahon, Maigsoon, kadali, Maigsoon. Hallelujah, amen. I would like to, please open your Bible, Maigsoon, in the book of Joshua.
chapter 6 verse 17. Nag-prepare ko magsono nga mubo lang gyud minsay magsono kay because hallelujah, praise the Lord. Napo mo diha? Hallelujah. Let's read the Bible magsono in the book of Joshua chapter 17. Joshua chapter 6 verse 17. Kabalo ta magsono ang book of Joshua for how many times na nako ni gitandog kaninyo magsono, but this time we're going to have a approach magsono sa tuang subject karon magsono. Because Joshua chapter 6, ang Dios nagpadayag na kang Diyos kang Megson may tungod sa iyang plano niini, di ba? Ang Dios naghatag na og plano nga to kang Joshua. Amen. Even si Caleb ingon siya nga ingon sa kang Joshua nga nakahinumdum ka sa kung unsa ang gisulti sa propeta sa Dios may tungod kanimo og ganako. Amen. Hallelujah. Meaning, sa along the journey, kabalo na. Mura ni journey pud nato Megson along the journey, naglakaw ta. Nagpanaw ta Megson ini nga mao patong panahon kay atong katuyuan nga muadto lagi ta Megson sa yutang saad. Amen. Kay ang kanaan ingon ang propeta sa Dios dili na millennium. Ang kanaan is being typed to the baptism of the Holy Ghost. And baptism of the Holy Ghost dili Megson nga murag bautismano nako sa balang Espiritu Santo, ayahay nako ang tanan nako nga buhaton, ang tanan nako nga isulti, ang tanan nako nga buhaton, hingpit na akong kinabuhi. Wala na yung mga problema. Ang mga kaaway mo dagan na. Dili, that is not the promise of the baptism of the Holy Ghost. The more may son nga, you are going to take into position, the more may son nga ang opposition. The more ka may son nga mag-mature sa pulong sa Diyos, the more may son nga magkakusog po may son ang pagtulay. Amen. That's why Megson, the more nga magtubo sa mensahe, dapat the more Megson nga magdikit o magsandurot nga to sa buhay sa Diyos, nga buhay ka Diyos. The more nga magkinampuay ang matagusa ka na to. Hallelujah. Amen. The more we grow. Hallelujah. Praise the Lord. The more ta ginauyog, ginapapita sa Diyos, the more ginauyog ang usaka kahoy, the more nga iyang ugat nagagunit sa mga bato, aron dili siya matumba. And remember Megson, baptism of the Holy Ghost, ang propeta sa Diyos, dili kinisama sa usaka ka tao, nga muadto sa usa ka sapa nga diin. Amen. Kung musabay lang siya sa sulog, dikit sa problema. Nga naman, itulak pa siya sa tubig, no? Mas dali siya maabot nga naman, itulak siya sa sulog sa tubig. Pero yun siya, no. Ang bautismo sa Espiritu Santo, ang pagpuses sa saad sa Dios is just like a mountain. Amen. From faith, virtue, temperance, knowledge, di ba nagasaka kanunay Megson? The stature of the perfect man. Kanunay nagatungas ta Megson. Hallelujah. Kanunay ta struggle Megson. Nga naman. Hallelujah. Tungod kay gusto na to makuha Megson. Hallelujah. Ang pinakalakong ganti nga to sa tumoy. Amen. Ang first part Megson sa Israel mo ang Jericho. And Jericho was the lowest city. Daghan pa sila tungas unong Megson. Hallelujah. Because Mount Zion, amen, Jerusalem is the city on a hill. Asang saad nila? Dito sa Jericho? Wala. Ang saad dito sa bukid sa Hebron. On that seventh peak. Number Branham. Usa lamang ka bukid kini apan adunay pito ka mga bungtod. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Ug sa tumoy niini mauto ang pinakalisod. Katong tulo nga nabilin ingon ang propeta sa Ginoo. Kaya nga naman, nagatungas na pirminti. Amen. Praise the Lord. Dili ni, ingon Megson nga, itong lakaw Megson nga, pag nangalagan na kabautismo sa Blanco Santo, kinanglan tungas ni Megson. We must stand on that last mountain. Kinanglan Megson, makaabot na Megson. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Muna Megson, tungod kay ang silyo sa itong panahon na natas katapusan Megson nga panahon karon, ang sa silyo karon, brotherly kindness. Sa stature of the perfect man. Kabantay mo kung sa ginakawat sa kaaway, aron dili mabot Megson ang kapson ng mga gugma, nawala na ang brotherly kindness. Bisag pareha ra minsay, di na mo tagad ni mo, nga naman, lahi na sa pagtulunan. Kung ma-discern ni mo ni, it is Satan's work. Nakuhaon ni Megson kay mauna ang katapusan nga nagtanggal, kay kung dili mabot ang brotherly kindness, dili mabot ang kapson. Ob na natakaroon sa ipito nga kapanahonan. Ang silyo sa itong panahon, pagka maayo sa Egson,
makinampuay ang matagusa. Ingon siya. Labaw sa tanan, gugma ang ipakita. Hallelujah. Amen. Musugot ang sadili, managlahi ang atong silip sa mensahe. Why? Because, bisan pa si Pablo nagsulti, managlahi ang atong sukod. That's why ingon si Paul, we must endeavor for the unity of the Spirit until we all come into the unity of the faith. Hallelujah. Na-inspire ko Megson sa katong ikanta nila ng Megson. Hallelujah. It was a original composition. Hallelujah. God bless you sa mga young people. This is the original composition sa Church Diri Megson. Hallelujah. Inspired by the team sa fellowship. Hallelujah. Amen. We are holding the ministry of reconciliation. Amen. Hallelujah. Amen. Kinahanglan ipakita ang brotherly kindness. Hallelujah. Diri nato ni Pixie Megson, mawali sa uban niya. Kita diri Megson, kita na atay mga diri sa kagulingon ng congregation. Hallelujah. Bantayin ninyo na Megson. Di tapi di mawali dito sila nga kita wala kay possess niya na. We must leave our sermon. Or else mahimo tang hipokrito para nila. Mga yung brotherly kindness, wag sila nakasinabot diha. See? Nakuha niyo Megson. Hallelujah. We leave our sermon, yung barbaram, the most precious sermon ay imong kinabuhi. Oh, hallelujah! Praise the Lord! Amen! Ang bautismo sa Panginoon Santo yung barbaram, dili Megson nga murag magsabay-sabay ka sa sub sa tubig. Kinanglan sugaton ni mo Megson ang sub. O yun siya, kinanglan mo gunit ka sa matagbato para di ka mas maanod sa tubig. And what is that stone? Stone represents the rock of revelation. Hallelujah, praise the Lord. Amen. Sa matag sulog, Megson, kaya ang kalibutan, Megson, mobila ka nimo, balik, ngadto sa kalibutan. And yet, Megson, ang bato sa kapadayagan, nga imong gigunitan, magapadayon ka, Megson, nga naman. Kaya ang kalibutan, kanunay kasupak sa dalan nga atong gagian. We are going, amen, kaya kung padulong tas kalibutan, Megson, na, okay, kayo. Simba lang kag Domingo, man, uli kasong balay, balik kag ino, malalingaw-lingaw ka. Ano yan, pagka Domingo, pabutan-butan na po. And then balik na po. Unsa kalainan? Wala. And we cannot come into the condition of man. We cannot worship God in that condition. Ingon ang Dios, God is looking for a worshiper that can worship Him in spirit and in truth. Kung wala kas kamaturan, wala kay pagsimbang ato sa Dios. Hallelujah. God will not come into the condition of man. Kabalutan ni Ana Megson, atong giwali na ko sa inyo, Megson, in the time of Samuel. Amen. Gusto nila makikaaway Megson sa Palestino? Lipay sila, kaya dala nilang arka sa tugon. Why problema? Na ang arka, pero wala ang espiritu nga to sa arka. Why? Because katong nagdala Megson, si Hopni o si Pinaya. Mga tao Megson na nagtrabaho Megson nga to sa iglesia, pero pagpanapi ang ilang purpose. You can see that in the Bible. O si Hopni o si Pinaya, usaka, anak sa magtutudlo, nga nabuta na. Tap to a spirit of Laodicea, si Eli. Niabot si Samuel, gibadlong si Eli, sulti ang imong mga anak, ingali lang gihimo. And yet, type of the Pentecostal people, they compromise. Amen. Ato sila sa gira, Megson, dala nila, Megson, lipay kay sila. Amen, ambak-ambak ang Israel, ay salamat, naana ang arka. They thought na ang presensya sa arka, mo'y makahatag kinala kadaugan. Amen, praise the Lord, sa gihimo. 4,000 ang nangamatay. Ikaduha, atraka giyapon sila, 32,000 ang nangamatay. Niabot ang 20 katuig, Megson. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Samuel chapter 4, chapter 3, chapter 7. Niabot ang 20 katuigan. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Ingon ang Biblia, ang tibok Israel nagtuaw nga to sa Dios. Asa naman tong mga milagro? Asa naman tong giingon niya kami ang gipiling katawhan? Asa naman tong Dios nga nagbuak nga to sa Red Sea? Asa naman tong Dios nga nag-away nga to ka Joshua? Nga naman, naitsibod sila. The glory of God is already departed from them. Na ay presensya sa pulong, pero ang espiritu wala. Muntay ko na yung Pablo nga, wala ang pulong, wala miyabot na pulong lang. Dala ni ini, uban ni ini, ang espiritu. Kang espiritu may magdala o kinabuhi. Nasihop niyong si Pinaya, na ang arka, pero may so, hallelujah, dilipay ko lang, nga na kay mensahe nga dala, kinanglan limpyo ang nagdala sa mensahe. Di ba na kanyang kuha niya Megson? Praise the Lord. Kung sa gihimo, Megson ni Samuel. Ngayon sa kinahanglan, sanctify yourself. Clean yourself. Tanggalan ninyo ang inyong mga astirot diha, huwag inyong mga baalem. Hallelujah. Sanctify yourself. Amen. Ipiwin ninyo. Ang Diyos lang ang inyong alagaran.
Gihimo ba ito nila maigsoon? They come into the condition of God. Ipaigo lang ba, naglimpyo na sila? Is it enough that they are justified? Diba, dilipaigo nga matarong lang sila? Amen? Ingo na po si Samuel, kinahanglan, magpatay na po ka o karniro. Ipatay lang man lang karniro, okay na? No. Again, in the book of Leviticus, naapay kondisyon. Unsaon pagpatay, kinahanglan tanggalon ang ulo, speaks about our thought. Tanggalon ang inwards, speaks of our personal desire. Tanggalon maigsoon ang tiil, kay dili na kini atong lakaw, kundi lakaw na sa Dios. Tama ba? Praise the Lord. Yun sa, yan, add to mo. Nga to sa dapit sa, katong yung tawag niya, watchtower. Naidapit. Amen. Yun sa, kung diri lang, meaning, kung diri lang mo, dili mahiginagbo ang Diyos sa kanino. Add to mo sa dapit na gitudlo sa Dios. The high place, the high tower. Huwag ng Biblia, Jesus is our high tower. The name of the Lord is our high tower. And then, ihalad nila Megson dito ang that lamb speaks of our Lord Jesus Christ. Tama? And then Megson, hallelujah, sana naghalad sila Megson, ngayon ang propeta sa Diyos, they are having their prayer meeting. Hallelujah, amen. Nag-revival sila dito. Hallelujah, ang mga kalaban Megson, naunsa mo na sila diha. Amen. And the more nga, naanay tinuon nga revival Megson, the more po may atraka ang Palestino nga to kanila. The more make son, yung mapasiguli, ang imong kasing-kasing, ngadto sa Dios, ang kaaway make son. Hallelujah! Padalungpod pag-atake, aron sa pagpatay kanila. And yet make son, sa diha nga plano na, nga atakihon make son sa Palestino, ang Israel. There was a thundering voices of God. Di ba that is scripture? There was a thundering voices of God. Unya make son, put sa dalugdug make son, it is the thundering voices that wakes them up. Motoy nagpukaw kanila Megson, hallelujah. Og ilang gisuklan ang Palestino og nangamatay ang linibok ang mga Palestino during those time. Nga naman dili na sila nakig-away tungod silang kusog. Nakig-away na sila sumala sa kung unsa ang programa sa Dios. But because they must come into the order of God. Way kalainan na sa itong panahon karon. Di tapi di Megson nga magpadayon sa pagpangalagad niya, di tamo sunod Megson sa programa sa Dios. Mayingon ta na nato sa mensahe Megson, ya musat-siat pagyapon ta. Ayay. Sultihan ko ikaw, Megson. Hallelujah. To be part of the family of God, you must burn to that family. Kinanglan matao ka nini. To be part of the family of God, dili pwede nga, amin bro, in time naman ko. No, no, no. To be part of the family of God, we must be born. Kinanglan ta matao sa pamilya sa Dios. That's why nag-require ang Biblia, ye must be born again. Hallelujah. Si Padre Renyel, wala na naingon, Megson nga. Ah, maduol ka, Brad Roy, sa ah, Badray, tawag ka na kong anak ni mga Richard Coron. Dili, siguro no. Gitawag siya Richard tungkol kinatao siya sa pamilya nga Richard. Ah, kinsamay ko Andre, be, nga niabot lang sa, nitapon lang diritso. Wala man siguro, di ba? We become into the family of God because we are born in the family of God. Natao tapag usan. Hallelujah, praise the Lord. Amen. Napa mo, di ha? Amen. Hallelujah. Amen, because we must come into the order of God. Hallelujah. Praise the Lord. Gini, this time, Megson, ang Diyos nagpadayag na ngadto kang Joshua. Isa yung mga planano. And then, atong iskutan makadali, Megson, si Rahab nini. Ah, Megson, ingon sa dere. 17. Og ang syudad, pagalaglagon, bisan ka na, og ang tanan nga butang nga anaa kaniya. He's talking about the judgment of Jericho. Kaya itong iskutan karon divine judgment and the basis of his of the basis of fellowship. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Nay hukom. Iskutan sa dili Megson sa adugay pa ng hukom. Wala na. Ang rasya ng andam na. Praise the Lord. Ang mga katungingon sa propeta sa Dios kanang mga atomic bomb na ana. Ang Israel na nakandam na. Ang China na ana na. Pero ngano mang dili pa na sila katungingon sa propeta sa Dios na palagi ang bride. Pero ang hukom sa Dios giandam na na. That's why ingon siya, the more nga magkataas Megson ang kaalam sa kalibutan, the more nga ilang tingwaon nga ilang gubon ang kalibutan. Sulti na sa propeta sa Dios. Things that are to be. Hallelujah, praise the Lord. Amen. Ingon siya, Megson. And the city shall be accursed. Even it and all that are therein.
kina ang sudad o ang tanan nga nasa mga butang nga naa kaniya. Tungod kang Jehova, diri Megson, si Rehab lamang ang bigaon, ang mabuhi, siya og ang tanan nga uban kaniya sa balay. Kinsa na declare ni ani? It is Joshua. And remember, kinsa si Rehab type na sa bride. Amen nga. Kaniadto kita tipo Megson nga naulipon kita sa harlotry system. And yet, Megson, we are under the ministry of Joshua sa tong panahon. What is Joshua? The Holy Ghost. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Siya, satanan nga uban kaniya sa balay, tungod kay gitaguan niya ang mga sinugo nga atong gisugo. Asa siya na-justify, Megson? In the book of Hebrews chapter 11, gisgutan ni Paul that Rahab by faith. Amen. Si James, Rahab by works. Amen. Ukusay, mayon ka nga. Ngayon po ito sa Diyos. Inigtanaw ni mo. Two conflicting klase kay naman. Gimatarong si Rahab pagto ang nakita ni Pablo. Niya, si James, gimatarong si Rahab tungod sa buhat. Pero ngayon po ito sa Diyos, that is not a complicated statement. Insa naghatag lamang og statement si Paul kung unsa ang nakita sa Dios kaniya. That's why si Paul nagsulti by faith, Rahab. Pero Megson, si James nagsulti kung unsa ang makita sa tao. Because ang tao ang makita niya ang imong buhat magpadayag sa imong pagtuo. Pero kung ang Dios ang magtanaw, it is your faith. Pero kanang faith of works di na pili magbulag. Di ba? Kuha ninyo, Megson. So that is not complicated, Megson. Hallelujah. Okay ko ng Biblia, Megson. Amen. Asa do? Nanangutan na kang dyan. Kung sa'yang gihimo? Because, iyang gitago niya. Iyang gidawat. You know the story, di ba? Gitago niya. Iyang gidawat ang minsahero. Nanangutan na kang dyan. In the book of John. Sige do, tumasahon. In the book of John, chapter 6, verse 28-27. John, chapter 6, verse 28-27. Nanangutan na, Megson. Kang dyan. How do I do? Kung saan ako papamuhat? That we might do the works of God. Kung saan mong buhaton, aron mabuhat na mo ang buhat sa Dios. Hallelujah. Amen. 27. 26. John chapter 6 na. 26. 28. Then he said unto him, what shall we do that we might work the works of God? Unsa dai nangutana ka diyan? Unsa mo buhaton aron mabuhat namo ang mabuhat namo aron amo mabuhat ang ipabuhat sa Dios? Unsa tubag niya? 29. Jesus answered and said unto them, this is the work of God that ye believe on him whom he hath sent. Kinsa tong Megson nga espiya ang gidawat Megson ni Rahab? It was sent by Joshua. Who was Joshua? Type to the Holy Ghost. So, gimatarong si... So, nakakumply Megson, si Rahab di ayini ayini. Giyon sa niya papamuhat ang buhat sa Diyos. Iyang ginawat ang kita dito. Giputikterahan niya ni. Hallelujah. It was the basis na naluwas si Rahab. Kinsa nagpadala itong duwak espiya? Joshua is being typed to the Holy Ghost. Amen. That's why, sa diha nga miingon itong duha ka espiya, samtang naami diri, dili, jud ka, mahilabdan, imong pamilya, ilalom nining balaya. Amen. And Joshua honored statement of his disciple. Nga naman, siya ang nagpadala ni Adto. That's why, sa diha miingon ng mga disipulo, dili ka maapil yung balay. Si Joshua mismo nag-declare, dili apilon ang panimalay na ng bayana. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Kaya yung siyang gihimo, gihimo niya ang kabubuton sa Dios. Saan mo paghimo ang kabubuton sa Dios? Dawaton lang nimo ang akong ipadala. Gidawat ba ni Rehab ang ipadala sa Dios? Amen. Praise the Lord. Amen. O kang iyang pagdawat, Megson, di lamang Megson, grasya sa iyang pamilya. He comes into union by marriage unto Salmon. Isa si Salmon, o sa kaharianon niya kaliwatan, from the tribe of Judah.
Praise the Lord. Amen. A gentle woman married to a type sa kan Judah, kisa Judah from the lineage of Jesus Christ. Amen. Asa man dayta maminyo, gentle man tanga bride. Tama? Kisa man tagi minyo? From the lion of the tribe of Judah, from Jesus Christ. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. And then basa complete basa may igsoon. Anto ta by this size. 18. Unsa na ni Joshua na ni Book of Joshua? Joshua chapter 6, unsa 18. And ye, apan matungod kaninyo, nagpahilayo kalamang kamo sa mga apan matungod kaninyo, magpalahalayo. Yang isugutan diri may igsoon katong gisugo. Matukod ang ma-safety si Rahab. And then God bisan tuod Megson gi-reveal na sa Dios ang iyang plano. Kabalo man tani ni Megson, di ba? Sa diha nga ilang gisulong Megson na ang Ingon Brother Branham, the opening of the Jordan River is the opening also of the seal. Amen. And then the opening of the seal, naabi ang selyo, the seventh seal is the coming of the Lord. Joshua 5:14, minaog ang Lord of hosts. That is seventh seal. Minaog ang Dios. Sulayan paghagit ni Joshua, kinsa man ka, kauban ka namo o kalaban ka namo? Sa ayaw, I am the Lord of hosts, the captain of the Lord of hosts. It is the captain of the Lord of hosts ang nag-reveal kang Joshua sa unsang pamaagi niya pildihon ang Jericho. Amen. Sa atong panahon ka, it is the same seven seal ang magpadayag ka na to. Ninaing panahon na, they are on a journey, padulong na sila to possess the promise of God. Right now, we are also in the journey. Pero dili paigo, make sure nga, Pastor, tama to, abri na ang mga silyo, nabuhat na namo ni, nabuhat na namo na. Constant megson ang atong pagpangalagad. Dili tapi di megson nga stagnated. Dasig na karon naman. Wala na, diha na lang taman. Dili na mo. Naga-travel ta megson. Every time ang tao naga-travel, na ay mga bagong butang nga iyang masugatan. New challenges. Ang di ilang mabago kay ang Dios kanunay uban kanila. The scene will change. Cause circumstances will change. Bisan pa ang mga tao nagpalibot kanimo will change. But God can never change into His promise. Amen. Muna na imingon nga, ayaw tanaw sa kadako sa imong problema. Tanaw ako kung saan kadako sa saad sa Dios. Oh, hallelujah. Praise the Lord. That is the journey. Iman ang propeta. Joshua did not look for the circumstances. He is looking always the promise of God. The promise word. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Yun sa ni Megson, lest you make yourselves a curse. So, ayaw ninyo panghilabti ang mga butang na magpahilayo lamang kamo sa mga laglagunong mga butang. So, along the way, na-open na ang silyo ng Diyos, nagpadayag na kanila. Pero yun ang Diyos, along the way, ayaw mo pagbit-bit sa mga butang na laglagunon na ay dili ipahikap dapat ng mga butang. Hallelujah. Amen. And remember, atong subject karon, divine judgment is the basis. Bisan pag naka sa mensahe, basta tandugon nimo o imong supakon ang pulong sa Dios, ang hukom sa Dios sa iyang mando matuman na. Dili pwede ingon si gihimo ni Jacob Megson. Hallelujah. Say gihimo ni Jacob iyang giilad ang Megson, tama ba? Iyang giilad iyang amahan. Tama ba? Amen. Para sa mga panalangin, tama ba? Jacob was a supplanter. Amen. Amen. Gilimbungan. Si Jacob po, gilimbungan man po nilaban. Ang gusto niya minyuan si Rachel? Si Leah ang ipadulog. Nga naman, you shall reap what you sow. Bisan pinili ta, kung masipya ta, na ay bayad sa matatong anihon ang matagbutang na atong gitanom. Kaya ang Dios Megson, adili, bride na ko na, di na ginapwede na. No. Posible, nakuha niyo, Megson? Because ang basis atong fellowship, Megson, is always on the divine judgment. Dito, Megson, kanunay sa gihatag na nga kahukmanan sa Dios. Nga naman, ang hukom ang iyong pastor, dili, kung magmahimo, kag maayo, na ihukom nga maayo ni mo. Kung magtuman ka sa pulong sa Dios, hallelujah, hukman ka, sumala sa iyong pagtuman sa pulong sa Dios. Aminin niyo, ang unahuna niyo sa hukom, tanan, lautan. Sultihan nyo ka mo nga, sadiyang inyong pagkinabuhi. Gihukman mo sa Dios, katagaan mo, eternal na kinabuhi. That is also judgment.
But judgment may so nga maayo nga klase nga hukom. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Naikot ang propeta sa Dios Megson. Gitawag na mismo, ikaw lang ninyo. Sa wali niya nga indictment, pulpit and the church is a courtroom. Ang yang wali niya, Megson, indictment. What is indictment? Ingon siya, ang indictment, orang isa, gikiha ko kamo, nga guilty kamo sa sala nga nahitabo. Indictment. Gikiha. Gidimanda. Di man ka madimanda kung dili ka guilty. Dili masaka ang kaso kanimo Megson hangtod nga dili ma-prove. Hallelujah. Hallelujah. Nga napamatud-an nga nakaisala. Praise the Lord. Pulpit in the church is a courtroom. Diri Megson ang ato ang hukmanan karon. Amen. Na diri si Amen, si skeptic. Amen. Na diri Megson si doubters. Amen. Nga kanunay Megson, magkuan ka nato Megson. Hallelujah, praise the Lord. Yung brother, pulpit and church is a courtroom. Amen. Yung sa, it's a courtroom. The Bible said, it's a judgment seat and that it must be begin at the house of the Lord. Muna karon Megson, samtang ginablihan na to ang pulong sa Ginoo. The moment Megson nga nata sa iglesia, hallelujah. Amen. Sa dihang gibuyan ang pulong sa Ginoo, naibawaan ni mo kung asa dapit ang imong ngalan Megson. When it talks about magsuon, nabi ay Esau and Jacob. Isaac and Ishmael. Amen. The dove and the crow. Di ba magsuon? Di ba ipa-identify magsuon ka na to kung asa ta karon sa kasulatan? Kabahin batas niluwas o laglagunon? Asa ni mo na may baluan? Because we are preaching at the open abrina. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Yung sa Megson, and this is the throne. Yung sa, ang iglesia, ang pulpit, this is like the throne and the jury and the witness and so forth. And I have today, my witnesses is God's word. Pulong sa Ginoo, ang akong witness, maugayod ang pulong sa Ginoo. Amen. Praise the Lord. Hallelujah! Napamodiha. Balik na tayo, Megson. Gusto na ako ma-establish na judgment begin at the house of God. Okay. Atong iskutan karon, divine judgment is the basis for fellowship. Balik na rito, Sister Pong. Lest you make yourselves a course when you take the accursed thing and make the camp of Israel a course and trouble. So, dili lang siya ang katong mahitunglo, katong magsupak, kundili ang kinatibok ang panimalay sa Israel. Hallelujah, praise the Lord. 19. Bantayin ba ninyo Megson nga si Joshua? Gipadayag na siya sa Dios Megson ang tanang plano sa Dios dinhi panahona. Yan sa Megson, apan ang tanang salapi, bulawan, tanan nga mga sudlanan nga tumbaga og puthaw gipakabalaan alang kang Jehova. Igasulod ka na sa tipiganan sa bahandi ni Jehovah. Now, this time, bisan tuod na sila sa journey, nagalakaw sila, naga-forward sila Megson to possess the promise of God, nagapadayon sila kay naapaman sa unahan ang saad sa Dios. Kita nagalakaw ta Megson kay nganong musimba pamanta? Nganong muampo pamanta? Ngano man? Nagapadayon pa nga tong journey. Purong sukot na sa dili Megson along the journey, ang Dios kanunay nagpahinumdum. Journey nila Megson, sige padayon. Dalaan ninyo ni kay gipang balaan na ko ni pero insa ayon ninyo tanduga ang mga butang nga di na ko itugot na tandugo ninyo dalon ninyo. Meaning Megson bisan nagabanti na sila pero ang Dios constant sa pagpahinumdum sa iglesia. Hallelujah, praise the Lord. Ingon sa Megson, no isa nga tipiganan di man ni Jehova. Busa katawhan naninggit og ang mga saserdote nagpatunog sa mga trompeta og sinitabo nga sa pagkadungog sa katawhan. Hallelujah. I am back to Megson. I'm back to Megson sa Joshua chapter 7. Sorry. Joshua chapter 7. Next chapter. Verse 1. Chapter 7, verse 1. Apan ang mga anak sa Israel
nakasala sa katulingon kanya mando along the way chapter 6 na gibalaan nga pinidalon punaay mga butang nga wala gibalaan nga dili pinihilabtan. Amen. In verse 7 chapter 7 sorry padayon na sila sa journey ngon diri apan ang anak sa Israel nakasala sa butang nga linaglag. So meaning naay nagsupak sa kung unsa ang sukat sa Dios. Amen. Kay si Akan ang anak ni Carmi na anak ni Sabdi, ang anak ni Zera sa banay ni Juda. Ano asa sa gikan? Gikan niya po sa banay ni Juda. Pareha sila lineage. Asa gikan Megson si Caleb? Type to the true believer. Sa Juda gyapon. Pero this time, yun sa, wala maunaundang ang Diyos o pahinomdom. Dili porke nga giabrihan na nako ang Jordan. Dili porke nga nagpildi na ninyo ang Jericho. Wala pa, nagapadayon kini. Hallelujah. Kulang Megson, usultin lang nga. Bisan pag nanatas minsahe Megson, magpadayon ta Megson nga magpailalom o magpasakop sa minsahe. Pati kampanti na niya kay Tamegson, na dugay na kay ko, daghan na kayong dinibawaan sa mensahe. Ang imong kadugay, imong nibaluan, di na kasiguraduhan nga makaapil ka dito. Ang kasiguraduhan ng nimo nga makaabot ka dito, hangtod nga magpailalom ka sa kabubuton sa Dios. Makaadto kayo dito. Di kami nga, dugay na ko, pastor. Akaraan na ko, pastor. No, no, no. We must come under the basis of word. Ilalom sa basihanan sa Dios sa Dios sa pulong. Or else, Megson, kumugawas kasi ang programa, dili na obligado ang Dios diya kanimo. That's why yun sa Megson, butang ang laglag o ang kaligot-got ni Jehovah, misalao batok sa mga anak sa Israel. Ambak na diritso sa city. To make it short, Megson. 11. Tanawa. Dari Megson, gisulti sa Dios Megson. Basahan lang ninyo sa inyong mga balay. Hallelujah. Sa verse 11, hallelujah, praise the Lord. Dari gisulti Megson ni Joshua. Kung unsa ang unum kasala. Tali, unum kasala ang ilang nahimo. Pero, dili pwede sila magmahay nga nakasala sila nga naman. Naanay mando si Ginoong Jesucristo, Joshua chapter 6. So, pwede nyo dalunay kining mga butang nga akong gitugot. Pero naay mga butang nga dili na nako itugot nga gipangtunglon, tunglon ako. Di ba nako ang Megson? Meaning, samtang nagalakaw ta Megson, we must come unto the divine judgment. Kung gusto ta magpabilin Megson na magiguban sa Dios, magpailalom ta kanunay sa mando sa Dios. Because that judgment is divine. Dili pwede lubagon sa Dios. Ay, kipinili, mangunta ka, sige, excuse na lang ka, oy. No. Dili nga na ang pakipag-deal sa Dios. God will deal unto His word. Hallelujah. Diha lang yun ang Dios, Megson. Ingon ba naman, naagi usa kabutang na dili mabuhat ang Ginoo. Ginoo siya, nasa'y dili mabuhat? Ingon pa pwede sa Dios, na ang pagsupak sa iyahang kaugalingong pulong. Saan niya pagsupak sa iyang kaguling mga pulong? Siya man na. Nakuha niyo, Megson? Hallelujah. They have also, tanawin, Megson, atong ihapon. Ang Israel nakasala, 1. O nakalapas gani sila sa akong tugon, 2. Akong tugon. Nga, akong isugo kanila. Ilang hilabtan ang butang. Commanded them, for they have taken a cursed thing and have also stolen. Every comma, 1 at Megson, 2, 3, 4. They have put it even. Sige, dahil saka na gamay. Dari ko sa kong notes, Megson, kay. Masawa ni Megson, mariunom na. Saka na, ay sa ibaba, kayo. 11. Israel had sinned, 1. And they have also transgressed my covenant, 2. And commandment in them. They have taken a cursed thing and have stolen and dissembled also. And they have put even among their own stuff. Unom kabutang. Tanawagi, ay timay sa Ginoo. Unom kabutang. Hallelujah, praise the Lord. Amen.
In verse 12, ingon sa diri Megson, therefore the children of Israel could not stand before their enemies. See? Kay ngano man Megson, hangtod nga amen, ang Israel magpabilin sa mando sa Dios na ang kadaugan kanila. Kabalo ba taon sa nitabo ni ini? Ako na ning discuss kapila na. Amen. Katong Megson nga nakigiral sila, the more sila Megson nga moadto sa usa ka lugar to conquer. Amen. Kay hinahina lagi because ang baptismo sa balaang Espiritu Santo is a battlefield. It's a battleground. Ingon man manam, we are not on a picnic. Kanunay nato ang gipakigdisugan Megson ang mga butang nga atong maangkon diya sa Dios. Healing, kinahanglan magbarog ta sa pulong sa Ginoo. Kay di na mabot Megson, hangtod nga dili ka makabarog sa posisyon Megson sa gitawag Megson nga kayuhan. Hey church, napo mo diya? Hallelujah. Israel therefore could not stand before their enemies. Tungod silang sala, dili na sila makabarog sa ilang kaaway. Motoingon si Ak, motoingon si Joshua. Joshua chapter 1 verse 5. Ingon ang Joshua chapter 1 verse 5. Amen. Hallelujah. Ang Dios nagsaadog. Katong Joshua isa nga, you are more than to conquer that land. Sa Joshua chapter 1 verse 9, ingon sa nga, ako magauban kanimo sa tibuok nimong panaw. Putingalo si Joshua. Apo diri. Ingon man ang Ginoo nga mudagdaogon mi. Walay mga matay kanamo. Naamay nga matay. Amen. Dili sila makaabante sa ilang pagigharong sa kaaway, dili sila makadaog. Nga naman, na ay mando along the way nga wala nila gisunod. See? These are people of God. On the way, makes them to possess their inheritance. And yet, ang programa sa Dios, ang mando sa Dios, constant ang iyong pagpainom doon. Because ang basis ay ang fellowship under divine judgment. Once kaya nang buyan, Megson, obligado ang Diyos katumano na niya. Hallelujah. And sa, stand before their, but turn their backs before their enemies because they were a curse. So ang paghikap sa mga butang at tinunglo, ang hikap niya ni tinunglo. Sabi. Nakuha na niyo, Megson? Hallelujah. Neither will be you and anymore except you destroy the curse from among you. Tanaw, Megson, sa gihimo ni Joshua. Hallelujah. Amen. Mo ni Megson, unsang pamaagi aron mabalik nila Megson. Mabalik Megson ang gahom sa Dios kay kun supako nila. Pero ang sayop ang problema ba ni Megson no? Kay dili biya tibok Israel ang nakasala niini. Tama ba? Pero sa diyang gitunglo si Akan, gidala ni Akan ang mga tinunglo nga mabutang. Dili lang si Akan Megson ang pakigira sa tibok Israel apektado. Mone Megson, kung naibikil ang isa sa katuwang Megson, kinahanglan ibalik ni mo na imong kaugalingon. Tanggalon ni, ihaom ni mo Megson. Nga naman, basin, wala may abanti ang iglesia, basin, natanggong ang iglesia tungod kay nakagipanggunitan Megson na gitunglo sa Dios. Because the basis of God, of His fellowship, divine judgment. Obligado yun siya, pakingon siya, dili pwede, dili kina pwede. Ah, okay na siguro, magkabalos pastor. Hindi ko kabalo. Ang Diyos may nagsulti din eh. Hallelujah. Yung sa Megson, tanaw Megson. Para mabalik Megson ang fellowship sa Diyos, nga to sa Israel, kaya naputol lagi. Tingnan lagi si Diyos ko nga. Oh, may saad niyong mamatay. This is size naman kabuk ang namatay. Yung sa, we are more than to conquer that land, Joshua chapter 5, Joshua chapter 1, verse 5 of Joshua chapter 1 verse 9. Nadiha ang duha ka saad. You are more than able to conquer. Ingon siya, walay makabarog sa imong atubangan. Gigunitan to nga saad ni Joshua. Pero pagabot sa Joshua chapter 6, chapter 7, nganong nay nang matay. So gi-check niya Megson. Oy, hunong ta. Hunong ta di sa tama banti. Murag na atay problema. Hallelujah, praise the Lord. Amen. Ingon siya Megson, tindog putli on mo ang katawhan. Up, sanctify the people and say, sanctify yourselves against tomorrow. For thus saith the Lord, God of Israel, there is an accursed thing in the midst of thee. Israel, thou canst not stand before thine enemies until you take away the accursed thing that among you. Yan siya, di ikin mo makapindi sa inyong kaaway, hangtod nga naapan ninyo ang mga tinunglo ng mga butang. See?
And remember, the book of Joshua is parallel to the book of Ephesians. Pag-ingon mo, Abraham, we are right now at the Ephesians at the end of the age. Muna ni ang adlaw sa Epeso sa katapusan ng Iglesia. Because Ephesians means positioning. Coming into inheritance. Di ba? Ingon si sa book of Ephesians, for we wrestle not against flesh and blood, but principalities and power. Tungkol kay ang book of Joshua is about war. Claiming the promised inheritance. Flesh and blood. Praise the Lord. Ang matag tribo mention sa taga Gaza. Na naman, ang book of Ephesians nagsulti nga, kitang tanan na measure of faith. Hallelujah. Praise the Lord. Thine enemies until you take away the accursed thing from among you. No mo nang mixon, di ka magmadaogon, hangtod nga ang mga tinunglong butang na adiha. Ayun sa mixon. Isa, in the morning, therefore ye shall be brought according to your tribes, and it shall be that the tribe which the Lord hath taken shall come according to the families thereof and the family, the household. Amen. At to make the story short, iyang ipagawas, mixon, kada tribo na. Amen. Hangtod mixon nga nasakpan kung kinsa. Giduol niya, Megson, along the way, giduol niya si Akan. Tama ba? Huwag ko ng Diyos, Megson, giang ko ni Akan na nakakuha sa Megson o mga ginilaglag ng mga butang kung sa'y mando sa Diyos. Sunoga. Gisunog, kisa gisunog. Si Akan, tama ba? Dili. Naapil ang iyang pamilya. Ano man, kabalo ang Diyos na kung maghimo ang amahanog sa'yo, ang iyang until fourth generation, magsunog ang tumulo. See? Sa pagtuman sa pulong sa Diyos, fourth generation magsunod ang panalangin. Kung napog kay supakon magsun, until fourth generation magsunod sa tunglo nga ihamtak sa Dios. That's why magsun, aron mapuo, di namudagan pa ang tunglo, gihurot. Pati pang mananap ni Akan, gihurot ang sunog. See? Nga naman, ang atong fellowship sa Dios is based upon His judgment. Kung mando sa Dios magsun, nga magpabilin ka diha na yung mga butang nga dili ni mo pili dawato dalon magpabilin ka diha nga mando ngano man magpabilin lang ang atong fellowship ngadto sa Dios hangtod nga magpabilin pug ka sa iyang balaanon nga kamanduan. Kaya ang balaanon nga kamanduan ilalom pud niya na ang balaanong hukom ug ang hukom di lang maghiskot megson sa tunglo sa kalayo, di lang maghiskot megson sa kalaglagan. Nag-iskot po ni kinabuhi nga walay katapusan. Nga naman, hukom na sa mga tao nga nagpailalom siyang pulong. Uto ba muna na, Megson? Napag-hukman po tao eh. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Hukom nga maayong klase nga hukom. Praise the Lord. Amen. Muna, Megson, natay privilege to be the believer, but we have also responsibility to be a believer. Di lang ni believer nga madam, identify kang, ah, believer ko. May responsibilidad ni. Praise the Lord. Hallelujah. Muna, ingon na, I would like to read the quote, Megson, from the prophet. Ingon sa Megson. Hallelujah. I will read to you a quote from the prophet, Megson. Ingon sa, as I thought on my way, muna yung wali niya, muna yung subject, Megson. Ang quote is, he's more than a good God. Ingon ang propeta sa Dios. Oh, ang Dios di lang siya usa ka maayo lang nga Dios. Siya po ang Dios nga nagahukom. Kaya mag-iskot ng utag Dios, Megson, yung siya nga, ah, puro lang maayo. Dili. Naay, ang Dios dili lang puro Dios nga, puro sa ka, Dios ka maayo. No, ingon sa Megson, hallelujah, amen. God is good. God, now God, His good God, maayos ang Diyos. Yan siya, isgutan niya si Oral Roberts. Oral Roberts says He's a good God. And that's true, tinood ka na. He is a good God. And yet, He's more than a good God. Sobra, labaw pa siya sa maayos ang Diyos. Kaya siya, He's a God of wrath too. Maayos ang Diyos, pero Diyos po siya sa kapungot, sa kasuko. Hallelujah. Amen. Don't you think He's too good now? That He won't keep His word and He will excuse you? Tungod siya yung pagkamaayo nga Diyos. Nakasala ka niya. Ah, sige, kay bride man ta ka. Excuse ka. He never does that. His holiness
requires him to be just. Ang iyang pagkabalaan, dito nakita ang iyang pagkamatarong. Muna nga, he's so just, matarong kay siya. Ganun man, dili kanya hukman unless and until ipahibalo niya ang iyang pulong. Muna, di na tayo kamahay kung naay mga utang ipabalo ka na to, niya, gipili na to ang siya sa'yo. Muna nga, the moment you are going to reject the word of God, the moment kay imong isalikway ang kahayag, automatic ang kangitkit mo abo. Likway ni mong kinabuhi, automatic. He's a just God, beside a good God. Matarong siya nga Dios. Tarong siya nga Dios. Maayo siya nga Dios. It's good. But he also requires justice. Pag mingon na kita justice may soon, naanay bayad. Kaya ang kabalauran, gihimo, aron mahibaluan kung unsa ang bayad. It is law who will justify mo na Megson. Kung kabalauran ang atong basihan, Megson, sa atong pagpangalagad, walay maluwas na atong tanan. Because it is the law who will magnify sin. Ingon naman naman, ang kabalauran, maoy nagpatinaog na pagkaro nga kung unsa ang sala. But it is grace. Apan ang grasya ang nagpatabok ka na to, ngad to. Muna karon Megson, grasya ni karon. Hallelujah. Aron makatabok ta. Praise the Lord. Amen. It is by grace aron makatabok ta Megson. Muna nga ayon nagbuiin ang grasya. Kaya the moment buyan mo ng grasya, disgrasya ang nagsunod niya na. Hallelujah. Praise the Lord. And his law, tama, o ganyang kabalauran, requires him to be just. He must keep it. So then, he's a God of wrath. Maayos nga Dios. Siya po lang Dios, Megson, nga naapoy kasuko. Muhukom po siya. Amen. Okay, gisgutan mo niya ang justice. Di man pwede nga ang uban nakasala iyang gihukman, ang uban wala hukme. Nakuha niyo, Megson? Hallelujah. Praise the Lord. Last quote, Megson. Grace is all. Grace is all. I would like to read the quote of the prophet Megson. Grace is old. Grace is as old as the world is. Ang grasa sa Dios. Old or gulang-gulang na o dugay-dugay na. Grace is as old as the world is. Ang grasa sa Dios. Kung unsa naka dugayon ang kalibutan, muna pud kadugayon ang grasa sa Dios. Ano Megson? Wala ba nagsugod Megson ang Dios Megson. Abraham gitawag sa Dios by grace. Niabot lang kabalauran sa panahon ni Moses. Naputol ang kabalauran sa dihang miabot ang Diyos tungkol kay ibalik niya kung unsang original. Amen? Si Abraham, by grace lang to. Wala gihimo si Abraham ato para matawag sa Diyos. It is by chosen predestination of God. Mawagya po kita, Megson, sa dihang gitabok sa Diyos, Megson, ang grasya, miabot ang Megson as a seed of Abraham, miabot lang tanini by grace of God. Hallelujah. Grace was first shown to the human race when he had the beginning of the human race. Grasya, Megson, ang sinugdanan sa tanan. When the human race was first created in the Garden of Eden, sa Garden sa Eden, on the dark morning when a little woman had stepped across the separating line. Sa panahon sa kagabion, nga din ang usa ka babae, nilagpas Megson sa dapit nga din nga daangayan, pag-atuan. Kung sa katong angayan din niya pag-atuan, katong pagsupak sa pulong sa Ginoo. Insa, the moment imong himuon kini, mao ning panahon usab nga mahipasipara ka o mamatay ka. And separation, separation, death means separation unto the Lord. Natural death is just a separation from the loved one. Pero yun siya, but spiritual death is eternal separation from God. Muna, kung na mamatay, magtotoo. Ay, natural death man na. Temporal separation lang. Pero ang tao, bisan pagbuhi pa. Pero wala mga lagad sa Dios. Ingat ang Dios, bisag buhi pa na siya, patay na siya, tubangan sa Dios. Hallelujah. Kaya nga naman, siya lang Megson ang source sa kinabuhi. The moment Megson, buhi ka man o patay ka man, muna ingon siya, katong naa kang Kristo, bisag patay na, mubangon, mubalik nga to kang Kristo. On the dark morning when that little woman had stepped across the separating line, commandments and enticed her husband to do the same thing, then the law was broken. The law must have a penalty or it isn't a law.
ang kabalauran gihatag mo nang naibayad sa kabalauran, naibayad sa sala. Kadili na matawag maigsoon na sala kung walay bayad. Why penalty? The law has was the day you eat thereof, the day you shall surely die. Grasya biya na. Wala na dili na kabalauran ang nasugod daw ingon barbanham. Ngano man? Wala man sila nagsugod maigsoon nga makasasala sila nya gitabok sila. Nagsugod sila nga hingpit sila. Unya mitabok sila. Motong panahon nga nalaglag sila, nailalom sila sa kabalauran. Ang ilang pagkasala mao ang ilang pagpasakop sa kabalauran. Mao ni karon maigsoon ang pagsupak man diyan sa pulong sa Ginoo ang nakapahimulag kanato sa Dios. Yung problema lang. Ang makapahimot sa Ginoo aron ang nakapasuko sa Dios. Mao man ang pagkahimulag sa pagsupak sa pulong sa Ginoo. Ang makapahimot kaniya mao po daw ang pagtuman pagbalik sa pulong sa Dios. Kung diha sa nahimuot, diha pud siya masuko. Kung diha sa nasuko, diha pud siya mahimuot. Diha sa pulong nasuko ang Dios, nibalik sa pulong nahimuot ang Dios. Hallelujah. That's why sa tong panahon na iglesia in the book of Genesis na iglesia nga nasaag nalaglag. Tama? Amen. In the book of Genesis. Pero in the book of Revelation, chapter 20, 19, na ay kasal by virtue of marriage. Kaminyoon nga nabungkag nga to sa Garden sa Eden, ano na kaminyoon maigsoon nga nabalik sa book of Revelation, chapter 19. See, nakuha niyo maigsoon? Because, ikaw na Brother Abraham, kung unsa ang nawala ni Adan, the second Adam will return us back all the things. Because that is the purpose of redemption, to bring us back into our original condition. Hallelujah. Remember the first judgment seat was upon the earth. Asa daw ang unang hukom? Naa sa kalibutan. Asa daw na nakabutang? Sa garden sa Eden. Praise the Lord. And it was the garden of Eden and the last judgment seat will be upon the earth at the end time. Sa kalibutan ang sugod ang hukmanan, ang katapusang hukmanan naa gihapon sa kalibutan. And the white throne. Revelation chapter 20. Ang katapusan ng hukom. But when Jehovah came down, apan sa diyang minaog, si Ginoo Kristo, I could imagine there wasn't even a star to shine. It was dark in the light little garden. Ang type ni Barbara naman eh, katong pagnaog ni Jesus Christ in the cool of the evening, sa panahon nga gusto siya magipagpilosip mato kang garden, kang Adan o kang Eve. So, because sin blotted it out, had taken the light from among them. Ang sala mo'y nakapawala diha kanila. That's what the matter with the church today. That's what the matter with the people today. Sin has blotted out the light of the living God. Ang sala mo'y makatanggal sa kahayag, sa minsahe, sa pulong sa Ginoo. To show that Christ still the same yesterday, today, and forever. And He lives to save to the uttermost and to heal to the lowest sick person. Sabi dito, oh, how it was terrible that morning, darkness hanging in the garden. Imagine, fog of black sackcloth. I've imagined very leaf never move. No, mga dahon na itong panahon na sila nakasala ang atong unang ginikanan. Wala naman na nanugani, milihok. There was no winds stirring. Wala na yung hangin nga. Muuyog kanila, maigsoon. It was darkness and terrible because sin had blacked it out. There comes Jehovah like a roar, thunder. Naog si Jehovah maigsoon sama sa usa ka nagdahunog na dalugdog, walking through the garden, crying, Adam, Adam, where art thou? So that is the basis, maigsoon. Muna yung una ko, walay tao nga nangita sa Dios, nga makasasala nga nangita sa Dios. Sa sinugdanan, dili ang tao mo nangita sa Dios. Sa sinugdanan, si Adam nakasala, nanago. Muna ang tao, pag makasala, manago dito sa relihiyon. Iyahay tago. Maghimo kagulingon nila ng mga tabon. Tama ba? Pero ang Dios mixon wala mausab. It is always God. Ang Dios ang nagapangita sa mga tao aron makabalik nato saya. It is always God who will find a way. It is God who always amen. Ang Dios kanunay mag-provide o pamaagi. Hallelujah. Amen. That's Adam. Muna yung Adam, Adam, where art thou? Ang Dios ang nangita. Dili ang tao mo nangita sa Dios. Muna hangtod karon, wala daw sa nang programa. Walay tao nga mangita sa Dios. Ang Dios ang magtagan og programa aron ang tao makabalik nato sa Dios. Hallelujah. And that provided place in Abraham, that is Christ the Word.
the provided place, the perfect provided place. Adam realized that he was naked. Naked, hubo. Siya nga naman, ang pagkahubo, resulta sa pagpakasala. Unsang lalo siya? Wa siya masayon nini, nga siya makaluloy kabus o hubo. Nakedness is a product of sin. Una, make sure, karon makita niyo ang mga tao, grabe ka, hubo na. Nga naman, resulta na sa ilang pagpakasala. Hallelujah. Sin before God, he hid, gitaguan niya yung kagulingon, and tried to make himself a religion. But it didn't work. Walay pamagi ang tao aron matabunan niya ang iyang pagkamakasala. God killed some sheep. Kita ni? Type ni Ginoong Kristo. Type to Calvary once again. Revelation chapter 13 verse 8. The lamb was slain before the foundation of the earth. Took the skin. Kuha niyang panit. And showed that something had to die to cover sin. Nagpakita lang na kinahanglan adunay mamatay aron adunay matabunan nga sala. Joining church will never cover sin. Ang pag-adto nimo sa simbahan, dili na mo ay makakuan sa imong sala. Ang iyong pagpamimbro sa simbahan. No dry-eyed confession can cover sin. Bisan pag tulo, di wala na luha ang mutulo sa imong mga mata tungod sa imong paghilak, dili na makapawala sa imong sala. It takes sorrow and repentance. Again, it takes sorrow and repentance. And the grace of God. Pag grace of God gani, wa mo'y mabuhat niya na. Munang siya ang nag-provide sa sacrifice. Siya ang nag-provide sa dalan. Siya ang nag-provide sa condition. What we must do is under subjection unto His word. Magpailalom nato sa iyang provided way. Hallelujah, praise the Lord. To cover sin for the blood of Jesus Christ, the one that God killed at Calvary to cover sin. Una, os muna ako maigsoon. Hallelujah. Una naman na ito maigsoon. We must have self-judgment. Kinanglan natay kagulingon ng paghukom sa itong kagulingon. Hallelujah. Clean the camp. Butingon niya ganiya maigsoon. Clean the camp. Limpiwi. Meaning, limpiuhan na ito atong kagulingon. No? Okay. Privilegio lang. Yun ako. It is only a honor and privilege to be part sa mensahe o kabahin sa mga pinili ng katawhan sa Dios. But it is also nga nakauban sa pribliyo nga nadawat nato, naapod niini uban ang atong mga responsibilidad. Hallelujah. Amen. Okay, once again, God will only meet us not into our condition but God's provided condition kung saan sa pamagin niya ta, tagbuon. Hallelujah. Ang Dios mga panalangin. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. The basis for His fellowship is always His divine judgment. Hallelujah. Sakit man na. Naamay mga paghangyo diyan. Naamay mga balatian nga muagian na. Naamay mga antos nga muagian niya na. Kinahanglan din mo na agian nga naman. Part na may son sa divine judgment sa Diyos. Hallelujah. God bless you. Diyos mga panalangin. Let's all stand. Maraming soon, no? Hallelujah, praise the Lord. Nagkakaw naman takaroon may soon sa kahayag sa itong panahon. Hallelujah, amen. Ang importante may soon, magpadayo ka na magmainiton. Kaya ang ato ang pagpanaw may soon ni Minsa is a constant journey. No? Laktuan lang nato may soon. Laktan lang nato may soon ang kahayag sa mensahe nga gihatag ka nato sa itong panahon karon. Let's sing the song, The Light of Our Day Has Come. Hallelujah. Let's sing the song with understanding. The light of our day is come. Let us arise and shine. For the thunder, for the trumpet of the trumpets the message that's sounding our name. The light of a day has come. Judgment begins in the house of God. The light of a day is come. Let us arise. Let us arise
trumpet of God sounding our name. The light, the light. Lord, imo nang gitagana kanamo Ginoong Dios ang kahayag sa mong panahon. Lord, ang among obligasyon lamang niini nga maglakaw kami Ginoong Dios sa kahayag sa mensahe nga imong itugot sa mong panahon Ginoong Dios. Hallelujah. Lord, mo mo pagampo kanunay Ginoong Dios. Hallelujah. Just like the journey of Joshua and Caleb, Father. Hallelujah. Lord, we are only standing unto your promise, Father. Hallelujah. Lord, nga dili ka pwede mapakyas sa imong mga pulong. Lord, nahimo lamang silang pakyas tungod kay adunay mga butang Ginoong Dios nga ilang isupak diha sa imong mga pulong. And yet, Father, hallelujah, your promise, Father, nagapadayon Ginoong Dios nga ilang ibarugan. Hallelujah. Because as you said to Joshua, they are more than able to possess the land. Hallelujah. Sobra pa Ginoong Dios nga maangkon namo ang imong mga saad tungod kay kini imo nang gisad, imo nang gilitok, Father. Hallelujah. Because the basis of your fellowship, Father, is under, hallelujah, your divine judgment. And your divine judgment, Father, is under your word, Father. Hallelujah. Salamat Ginoong Dios sa imong mga pulong. Salamat Ginoong Dios sa kadasig imong gihatag sa matag sa kanamo. Lord, hallelujah. Ayaw itugot Ginoong Dios. Hallelujah nga ang kalayo nga among nabatonan usa ka drawing lamang nga kalayo Ginoong Dios. Hallelujah. Nga usa ka drawing nga kalayo nga diin bisag among itugot idol ang among mga kamot dili gyud kami mapasok tungod kay drawing lamang kini. Itugot Ginoong Dios. This is a spiritual fire Ginoong Dios. Hallelujah. Nga dili makita sa mga mata sa mga tao. Upon Lord, we can feel in our inside, Father. Nga ikaw Ginoong Dios na kapadayag ka namo ni mga butanga o kakalipay kami ni ini ilalom sa mensahe sa mong panahon. We bless your name, Father, once again. Hallelujah. Grant it, we pray, Lord, this morning. Lord, nga magkapadayon kami nga magpailalom lamang just like Rahab. Hallelujah. That setting, Father, under your feet. Hallelujah. Just like Mary, setting under your feet, listening to your word, Father. Just like John, fell as dead, Father, in your feet.
and you're revealing unto Him, Father, the things that you have to done. You have to imong mabutang nga gusto nimo ginung Dios. Hallelujah nga. Gibuhat na og ipadayag na lamang ngadto sa imong katawhan. And John is being tied to the bride. Mary is being tied to the bride. Rahab is being tied to the bride. Hallelujah. Thank you, Lord, in this great journey, Father. Wala kami lauman ginung Dios, kundi sandig lamang kami diha sa imong mga saad, sa imong mga pulong. Thank you for this great light, Father. This great light of our day, the message of the hour. We bless your name, Father, once again. Thank you, Lord, for the prophet. Thank you for your anointing. Thank you for the fivefold ministry. Thank you for, Lord, salamat sa mga ministeryo, Ginoong Diyos. Salamat sa mga lima ka mga gasa. Salamat sa mga kasimbahanan na kanunay, Ginoong Diyos, nagdinasigay. Salamat sa paginampuhay sa matagusa. Salamat, Lord, sa pag-recognize sa mga gasa sa matagusa. Salamat, Lord, sa gugmang yung magibutang sa taliwala. Because, Lord, dili kininamo kagulingon yung pagpaningkamot. It is your grace, Father. It is your mercy, Father, that you bestowed unto us, Father, in your midst. Bless your name once again. Have done your way, Lord. This we ask in the mighty name of our Lord and Savior, Lord Jesus Christ. The church say, Amen. God bless you, saints. Thank you for the panalangin. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Napamuriya, mga Ikson. Hallelujah. Malipay, mapatagusa, mga Ikson. Hallelujah, salamat sa tumbuhin nga Diyos sa kanindot na mensahe may ikso. No? Hallelujah, nag-isa-isa itong pastor. Katot na. Amen, salamat pastor. God bless you. Hallelujah, amen. Sa kanindot na mensahe may ikso. Amen. The divine judgment of God is based in the fellowship may ikso. Hallelujah. Muna may ikso na judgment begin at the house of God. Amen, may ikso. No? Amen, salamat sa tumbuhin nga Diyos. Saan pakarungtak na may ikso. Hallelujah, amen. Basa sa itong pastor ganyan. Amen. God is a God of good. Minunusoy ni God of wrath, may iksono, hallelujah. Muna, may iksono, aside sa pikas, wali sa papita sa Diyos, may iksono, sa may iksono. Holiness, His holiness requires righteousness, may iksono, hallelujah, amen. In His law requires judgment, may iksono, hallelujah, amen. In the law without judgment, law is non-effect, may iksono, hallelujah. Muna, salamat sa tumbuhin ng Diyos. Muna, samtang, every time, nag-apilusip kita dyan sa tumbuhin ng Diyos, may iksono. Ang Diyos, nag-judge sa matag-usa ka na ito, Mixon. It depends, Mixon, kung unsa nga itong ginapamuhat, Mixon. Hallelujah, amen. Muna, Mixon, ako lang nakuha, Mixon, na dili, muna, Mixon, dili pa sa buot na pinili na kitang katawan sa Diyos, paulaan na kita sa dugo sa Diyos, yan natin piniling katawan, ipanalangin na kinaya. Once na makabuhat, tagdili, uyon, uksibo, riya sa pulong sa Diyos. The word of God, Mixon, will stand, Mixon. Hallelujah. Will stand ang the word of God, Mixon. Yan ang gisulte. Hukong ganang labas, Mixon. God bless you, brother and sister. Replakpaka itong buhay nga Diyos, Mixon. Ngayon sa kanindo, tamin sa'yo, Mixon. Alam, hindi lang utason. Sufficient na kito, Mixon. Hallelujah. Salamat sa itong buhay nga Diyos. Palakpaka itong buhay na Diyos na makausap. Now, na ang Ginoo magapanalangin sa matagos sa kanino. Magaling ko ng matagos sa Mixon. Hallelujah. Dahil mga ito, kita speak as bahayin sa pagkuha sa itong tithes and offering, Mixon. At ang umiton, the windows of heaven. Hallelujah. Windows of heaven, windows of heaven are open. Blessings are rolling today. There's joy in my heart. For Jesus makes everything right. I give him my altar. Garment, he gave me a robe of your wife.
salamat sa tubuhin ka Diyos. Isan pa karong takna, Maikson, haleluya, ang ginangyong tanan sa pagpanindog, Maikson. Haleluya, amin, sa makausa pa, malipay, mamatang usa, Maikson, haleluya. Isan pa sa mensahe na itong nabutunan, Maikson, no, inaot na dili ka ito, malabing kawang, Maikson, no, ato itong include sa mismo Jesus, atong kasing-kasing, Maikson, amin. Sa kanindot na mensahe na kadungag na pagkadasi, kalipay sa matag.